English sa ilok pa? English sa ilok? Hala, naa sa una, pero di ko katubag. Yan na, hunahunaon sa ha? The body of the land surrounded by the water, what do you call kay pagtawag? Ah, ako pa sira ni Lolo ha. Kay kibaw ko sa mo Lolo, bright kito. Ha, sige, pabuta lang. Lo, lo, lo. Unsa ka to English sa ilok? Kilikili. Ha? Tagalog kilikili? Sa English sa ilok ba? Kilikili. Ah, mo na English sa ilok, kilikili. Bright ta gid Lolo eh. Bright iki ka lo. Unsa di ka sa una lo? With honors ka sa una? Third honor. Ah, third honor. Ah, third honor elementary. Unya unsa to English sa ilok? Ito, kilikili. Ah, oo, mao di third honor di siya sa una. Oo. Tamo ra pong kuan. Oo, sa Klase ba? Ah, sa inyong klase. Ah, Oh, pero ang English sa ilok, kilikili. Ah, sa bright tag ni Lolo. Mo rin third honor. Wag gid mayang maestra nga third honor ka lo. Holo-holo na yun.